Sugod na? Mm. Hello, maayong hapon, mga amiga, mga amigo. Nya nasad ko sa atong balak, atong pamation, ang pulong sa Ginoo. Kini iyong igsuon si Oldarica Barbas. Larga, maestro. Kitang tanan dinhi ibabaw sa kalibutan. Nahisama kita sa usa ka mga mag-uuma. Kung unsa gani ang kaanindot sa mga binhi nga atong gipangtanom, mausab ang kaanindot sa mga bunga unya nga atong pagaanihon. Amen. Kay kitang tanan nahisama sa usa ka mga mag-uuma nga sa kangit-ngit kita nagagikan ug ang atong pagkamasalaypon usa lamang kini kasinugdanan aron atong masayran unsa ang kamatuoran nga nagasugod sa atong mga binuhatan. Ug sigon sa atong mga nahibaluan, si Hesus namatay sa krus, gadupa ug wa nay kinabuhi. Ug ang iyang hitsura tao sama kanato. Tungod kay kita tao, mauman ang iyang larawan ug simbolo. Mo'y hinungdan nga tungod kanato siya nagpakatao ug namatay. Tungod sa dako niyang gugma kanato ug tungod sa atong mga sala aron kita maluwas. Ug siya niingon, ang mutuo kaniya mabulahan ug makaangkon sa tanan. Apan ang dili mutuo ug musunod kaniya gayud mapukan. Kay matud pa sa Old Testament nga ang tanang klase sa sala adunay silot sama sa mga kagutom ug mga kasakitan. Ug busa mao'y hinungdan nga tungod kanato siya nagpakatao. Pero gilansang siya sa krus sa mga Hudiyo. Apan sigun pa sa akong mga pagsabot. Bisag siya gamhanan pero wala siya reklamo. Tungod kay kitang tanan, puros ang mga pinalangga. Dili siya gusto nga magpakabuhi kita nga mapuno sa mga pagpakasala. Gusto siya nga magpakabuhi kita nga malipay. Busa mga igsuon kay panahon man karon sa COVID-19, magbag-o na kita sa daotan tang makinaiya. Mubalik na kita ngadto kaniya pinaagi sa atong mga paghinusol. Hinaot ponta. Hello, sa atong naka-uyon sa akong balak karong hapuna. Palihog lang ko maigsuon sa pag-subscribe sa akong channel ni Oldarica Balak Barbas. Og hangtod sa sunod nga higayon, daghang salamat ug maayong hapon. Bye-bye!